Nindot kayo atong ebanghelyo, no? Kuan kayo baka ng praktikal kayo. Ang sukdanan di ay sa Ginoo, mga igsuon, kung makasud batag langit or dili, usa sa mga main gid niyang sukdanan, kung ang atong paggamit sa mga butang aning kalibutana or mga bahandi dinhi nakapadaghan ba sa atong higala or nakapadaghan ba sa atong kaaway. Labi na gid ning kwarta. Sa paggamit nimo sa kwarta nimo karon, unsa man, midaghan imong higala o midaghan imong kaaway. Gilingi ay imong tupad. Ina kumusta man karon? Daghan kag higala o nagdaghan imong kaaway? Hawa ra ba manglingi? Kanang wa mo lingi, gihimo na niyang kaaway iyang tupad. O daghan kay karon nagkinihaay sa barangay tungod anang utang, hasta mga managsuon nagkinihaay tungod anang mga utlanan siyuta, mga bahandi man na kana mga kabilin, no? Kinihaay kana sa mga ingon ana pa lang na ang uban karon naggubat na gyud tungod ana mga teritoryo. Hala, gubat na Russia ug Ukraine ay gagubat na ang ilang mga gipanggastuan og mahal kaayo. Apil na ang mga human beings nga ilang gimahal, gipaeskwela, mga nindot na kay trabaho, dagko kay sweldo, kay mga sundalo karon nangamatay na, usalan katira armas, igo patay na yun, muralag langgam nga naigo sa pusil. Luoy kayo nga naman tungod na sa kwarta. So mo nang ingon si Kristo, ayaw gyud ninyo higugmaa ang duha ka agalon. Kisa may duha ka agalon, duha ka masters, duha ka hari dinhis kalibutan. Ang giingon ni Kristo, ang Ginoo og ang salapi. Ay gyud higugmaa. Diri bitaw sa unang pagbasa, ang mga taong nahigugma sa salapi samtang nagsimba, gasigig hunahuna unsaon pagpadaghan ilang kwarta. Lagot kay Ginoo. Ani man na dinhi manimba pero hunahuna asa sa karon mangwarta, asa ka sige hunahuna sa kwarta, asa ka kisa kay paninglo na kog utang karon ana. Sige hunahuna sa kwarta nya magdali, yay to para ba koy buhatonon dito da, to para ba koy buhatonon kay di ko to mahuman na dili ko ka kwarta ani magana ba na ana dinhi naobitan na nga inig ako ra ba taas ra ba ko humili naagi magsigig tan-aw sa rilo tan-aw pakita makita ba mo dire inigana ninyo nya inyo pag yung iisa pag yun ana. Padong na mo sa impierno klaro ana. Napag-iuban nga abi kay di man jud ko mo honong nya sigihan akong tan-aw sa rilo ilingi pag itong orasan tos loyo. Kusog kay ta ana nabitang mubo kay tag pailob basta parte na Ginoo ang hisgutan. Pero hapit di ta mohunong basta partig kwarta ang hisgutan or mga butang sa kalibutan. Kinsay gabuhat sa kalibutan mga igsoon? Kusga. Kinsay gabuhat anang imong kilay? kanang imong buhok kinsay gabuhat ana? Oh, mao na. Nya tungod sa kwarta, tanawa unsay gibuhat? Gikiskis ang kilay nga hinimos Ginoo tungod na sa kwarta. Ang mga way kwarta wa gyud mangiskis kilay oy. Nangahurot na lang ang kilay sa dugaw lagrag di gyud mangiskis. Way nagpa-colors buhok nga way kwarta kana ra gyud mga kwartahan siging ilis-ilis anang colors buhok. Unya giampingan pa na nimo matud para ba diri ni Kristo ang kasaligan sa gagmayng mga butang, kasaligan biya sa dagko. Ang dili kasaligan sa gagmay, di sad kasaligan sa dagko, sama aning iyang piniyalan nga nanikas og maayo. Na karon ay daghang gipangtaktak sa atong gobyerno nining bag-ong administrasyon, gubot kay sila aning mga smugglers nga gisuportahan sa atong mga piniyalan sa gobyerno nga mga dagko kay sweldo.
Smugglers pag yun ang gisuportahan. Gubot kay sila. Ang bot hain nilay tinuod kay pulos man gidi musultis tinuod. Pulos man sila sakto. Pero ang nahitabo lang yun, na-smuggle lang. Di ba? Ay, karon pa di na. Oy, bago pa ko nakamatngon og buot na anana kanang gitawag og smuggling, corruption, pangawat anang panudlanan. No. Bisan gani din ni simbahan gagmay ra man gini atong makuha dinhi pero makawat pa gid usahay ang mga dunot nga 20. Kana bang di gyud kasaligan pero kus inyong balay nya asa man ni magsugod sa gagmayng butang kanang anhabitas balay nga ang bata manguha og tagpiso sa ilang mama labi nagnaitindahang gamay kakubiton din dito ginagmay na tanawag makalingkod na og posisyon sa gobyerno nga naay milyon-milyon bilyon-bilyon amukawat sa nang milyon-milyon bilyon-bilyon gasugod nas gamay kanang mangawat og answer panahon sa kanini ang eskwelahan kanang pasiplat ni mo ay la usa ra gud to ka answer ko wrong pag yun imong nakopya na inana kanang mangopya kasi imong tupad ang resulta ang imong answer mo sakto ang iya mo wrong nya magmahay-mahay ka pero ang kamatuoran dito nangopya ka cheating ba unya inigabot tas dako nga sitwasyon sama ng imong asawa mo cheating sa kas imong asawa mo hikap sa kato ginagmay to asilingan kay hilig naman kag pangupya silingan ato sa kasilingan gitawag ya po nag cheating kamo mga banang ni adinhi wa mo mag cheating sa inyong asawa kusga wa ginitingog may ratag mga matay mo wa mo di naman kamo mo tingog di gusto mo mga wa na mo tingog oy mga bana way tingog bahala na mo diya kanina lang mga asawa kay mao mo gini mga tingugan kayo oy mga asawa wa mo mag-cheating sa inyong mga bana sa gagmay og dagko nga mga butang di mo manguha og kwartas inyong bana nga buang mo sa notro basig inyo sa kung unayon ikaw pa der wa ka mag-cheating sa mandri wa ka mag-cheating sa parokya ana Brad Loloy ay atong kuan finance og sila Sternara mo na sila mutanaw ningon din sila sige lang pader di lang nina mo isulti okay na kayo mao na sa atong ikaduhang pagbasa gihisgutan gid ni San Pablo nga kita di aing tanan sama ni Kristo sa paggamit niya sa iyang tanan nga gihuptan dinis kalibutan pobre man sadto siya ang una gid niyang gibuhat sentro Dios kaluwasan ang atong mga pag-ampo ug ang atong mga buhat isentro gyud sa kaluwasan sa tanan yung tao atong luwason dato pobre atong higalaon atong higugmaon atong luwason ana dili kay magpili lang matod pas unang pagbasa kamong sigig daog-daog sa mga kabos nya siging alalay diris mga dato mga balimbing kayo ba pareha karon sad sa atong politika daghan kayo nga mutabok na sad ngadto sa partido sa administrasyon mamiya na sa didto sa oposisyon ay mudaog na sad to hala mamalik na sa tantanan dito ayaw ana kaluwasan kamatuoran maoy atong barugan o unsaon paggamit ang kamatuoran gagmayng kamatuoran dagkong kamatuoran ato na siyang higugmaon kinahanglan kasaligan ta mao nay tinuod nga kaluwasan pananglitan ang imong silingan way balay unsa may imong buhaton tabangan nimo siyang makatukod og balay ayaw pagsigig panindot sa imong balay unya naa kay daghang nakit-an nga way balay igo na nga naa kay balay ang uban ana i-share na karon nakadungog ka nga sige tag baligyag slot dinhi kay magtukod ta og kumbinto bag-ong kumbinto kay upamtay kumbinto yung tarong dinhi nga naa say mga opisina ginagmay og dako-dako nga social hall para na sa kaayuhan sa parokya kadungog ka ana ayaw pagsigig pamalit ana mga bag-ong gadgets mga imo ra yung kaugalingon ba
palit sa dog slot din he. Ikaw niya pa din nakahuman naman kung palit. Sige ha og palit hangtod mahurot ang slot. Ana. Kay di sad ka mahutdan. Sigihan sa kaghatag sa Ginoo. Ambot og available bang ato karong perspective diya sa tong TV screen. Akong ipakita ninyo ang atong bag-ong giplanong kumbinto. Ano na skilid, dili na sluyo. Gamay man to atong gipadak-an. Atong tanawon ko no be. O kana mao na siya ang takilid og jutay pero gatubang na dito sa karsada. Wa na magatubang simbahan. Sige, sunod na sad. Kana mo na gina ang sentro gatubang dito, nana dito si San Vicente Ferrer nagatubang. Sige. Kana siya mo na siya ang atong front view gatubang sa atong parking area. 3-story na siya nga building unya na ay roof deck babaw. Ang ikaduha ng kuan kanang naa sa tunga-tunga mao na siya kanang second floor mo na atong social hall. Nya ni sumpay na nining atong opisina. Ana no? Nya ang babaw open. Sige pa. Mao na siya adto kas loyo magtanaw dire. Loyo padongan ha. Mao na siya mahitabo iyang naong. Kanang naang murag na ay labi-labi mao na sa third floor mao na ang atong mga guest rooms. Pwede sa danha magpuyo diha ang mga pari. Kung lig-on pamigtuhod lamangan ha mi diha babaw. O huyang na ari na lang sa ubos kay sungkod pag yun. Na siya itong naong mo na siya ang iyang kuan mga floor plans sa roof deck kana siya sa third floor na mga opisina diha pastoral o finance council mga guest rooms niya sa second floor mao ang atong kaning kuan ana social hall niya dayon sa diri sa ground floor mao nang atong kumbinto nga kanang dawatanan sa mga bisita atong dining para sa dagko nga mga gatherings daghan-daghan sama kami mga pari o mga gatherings may sa vicariate ba sa district basig masud diha masud-sud og di madaat to mi sa social hall. Nag-average na siya mga 274 square meters ang kanang iyang gidakon sa whole floor plans. So, mugasto siguro na o atong i-conservative yun, mga 30 to 40 million siguro or musobra pa. Depende o niya sa pagsakas mga materialis. O maunay atong gitagan-an sa atong kuan. Nya kung ikaw gusto ka nga masuod sa simbahan, dili simbahan nga ako ha, di simbahan nga kani. Ang simbahan nga mao si Kristo, mao ang lawas ni Kristo. Tampo apil pareha sa atong lawas ba, kini atong lawas karon, tanawa. Mutampo kining uban, mulakaw ang tiil, mulyaw-yaw ang baba, mulihok ang kabot, pero og di na ka mutampo, siya mahitabo nimo. Ana, realize. Gusto mo maparalyze? Gilingay mong tupad ina. Gusto ka nga maparalyze? Kana bang di na ka mo tampo ba? Di na ka mo contribute? Kana bang imbes ang imo dining baba mo sapo sa imong laway, di naman mo lihok diri, siging agas ang laway diri. Gusto mo yun ana? Kanang imong tiil, di naman kayo mo apil og tampo. Gusto ka kana mag-ana na maglakaw? Ana magsaguyod? Ayaw nya aron active ang tanang lawas pra nang masahi gikas o nga restir tanang mga lugar aron mo contribute mao na sa ginagmay og sa dinagko natong ika-contribute atong ihatag niya ato lang ning gi-generalize na atay mga slots dopes matud pa ni Kristo gamita ang inyong bahandi aron maghan mo higala makighigala ta sa simbahan naa diha ang tanang katawhan naa diha ang kaluwasan. As of yesterday, ang atong dopes nahalina na taog 5,370 slots atong pakpakan. Og moabot ning mga 15,000 ang atong halin musugod na ta sa atong project. Inyong paminaw, makasugod ka ta karong November, moabot na kanig 15,000 atong halin.
nga kinahanglan ra tag 15,000 ka tawo nga mopalit og tag 1 slot gikan karon hangtod sa November. Labi na gyud mopalit og slot tag kada semana usa ka slot. Kitang tanan nga mga nahigugma sa simbahan ini ka November andam ng atong budget para sa tibuok project og nagkantidad pang atong slot ang kuwang 49,300 sayo pantingan din na ako kuan total basta 5,370 minus nas 55 pilam na 49,630 siguro inana. So mo na atong kuwang mo na sigihan na natong palit ingka di ka na pangwarta pader. Mailhan man na og honest ta ang tanan nga gihatag makita na sa napurma. Og dinis atong parokya makita ninyo kwintas klaras nya makita sad ang resulta. Mao na dili na siya dishonest nga project, honest gid na siya. Bisan tuod og wa na jud kay mo check anang inyong gipanghugdas kolekta, giampingan na nato pinaagi sa atong Parish Finance Council o sa atong mga pastoral council nga mga officers and members. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo mosalig nato. Ato ning gibuhat aron ang Ginoo moingon kasaligan man mo ani, kasaligan sa daimos langit. Makapanindot man daimog parokya, ako sad mong ipasudlon sa labing nindot nga puloy-anan sa langit. Di man daimo mutampos parokya, di sa tamo pasudlon dito sa langit. Di man mo kamao mo panindot sa simbahan, ang inyo ra man balay inyong panindoton, ibilin tamos inyong balay nga bukog na ang inyong kalag adto sa dili nako balay. Ano? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na unsa man mutampo ka dili. Mutampo ka aning pagpanindot sa simbahan o dili. Sige na, manindog na ta katong mutampo.